lang hilin eh. Hi, good afternoon. Ako na po ni si Manang Hilin. Dito mong sugod istorya mga dong ko katahuran yung tanan. Labi na sa itong labang makakahon. Mga dong palis. Daghang salamat Lord sa kinabuhi. Na abot pa ko darong orasa o darong pizza ha. Ang pizza gis ng siguro ron. Hapit na. Kapitag amang mga adlaw na tawhan. Pwede ba idi ay September 10 na karon. Walang salamat Ginoo. Kapanikasi kay patarong adlaw. Adlaw Martis. Martis ulit. Umana mo ko to silong. Saka ko ani kakalugar ko tubang tubas kamera kaway nagpatugtog gapon kay daniwan sila nagpatugtog nagpa-sounds man wadyo ko chance og nay sounds kay di pa tuwa mo hindi karon kinang kalit magpangawa ang mga tao mo sana nunong tabotis manukan di ay sila may naniud to ako isa niud to solo flight. Dan servisyo lagi mapalis agka mga inayhay aga ba na aga na po rin pamilaan jadi ay kumusta namang tanan labay na nila ni Yuning Ayop may palis o ni Ma'am Siri Oret diya sa Valencia mayong hapon diya madam. Kamusta gitong panahon diha? Laris sa Isidro alangiing mo bukad ag init sa sulindahaw, magsugit-ngit, magsuglamdag di sabtan. Sa itong lugar diha, kamusta man mo? Ilan ni Bilma Makabalo, kamusta ma'am? Ug ni Mers and family nga way pag sawang o liili sa ahang video. Salamat ka Zoomers and family. Ni Sara Layla Amid Maling Palis ni Pili sa Taghap Maling Palis po diha ni Takala mayong Martis sundong tanan. Kamusta mong tanan? Nakaw sa inyong panginabuhi. Kay sikay. Matang-hatag na patagbas kag panglawas para makapanikay sikay ta para na. Tubagan to lang nay nang niingon ngano kuno manarbaho pa ko. Namay ning message nga mananghil nga nung manarbaho pa man ka nga naman kay gastuhan na ko wasya kay bawo nga na koy apo eskwela tabangan ng mga apo mo nang manikay sikay jud kay kinahanglan lisod pud di ta manikay sikay nga basket pa man tan gitrabaho pa nang uban nga 60 na edad 60 na kapin ako kahanga kuan pa kaming 57 pa pohon kaluan kasi sa jud bug dayon nga paundangan ako ng trabaho kasi di pa po kumundang kaya pa sinunda hinunog malumpoy nung katos bahay magkuan permi pero napo ko itay mga mangulis amo pilo ko sanggalat na silag jaw pasalamat lamang ko yung tanan kanang sigig lantaw
Sige pag-ingan nga mauli mo na. Okay ra. Salamat po kaadyo. Salamat yung tanan. Natural usahay mga wankos mga bata. Natural naman silang naimingaw, di man sila mawapo. O ulian raman ang kamingaw, usahay mga video call. Parang precious. Kasabot na. Mulang nasa laman dyan ko dari. Biasang igso dia sa kuan sa Saudi. Gusto dia amping parihata para tag sitwasyon karon sa ubang tas pang mga kuan atong mga ginsakupan o ay man pud kadyo pasag mga ginsakupan mo na nga taman sa makaya kaya hundred bitaw ingarong rasa mga alauna pahuway madin taron pero di madin kung pwede mo pahuway kung ganahan magpahuway kinahan din na magkupot-kupot pahuway ting pahuway ka ng gabi na pag gabi dugay pag pahuway kailang hapit kuputon ingay na siguro ng tiguang na magkupot-kupot di man po ko makatog bisag ko kagi buhat daan di mapalis Damilo galing korundaan kaya karong atos ng mahaman kung pamiluan ni naga na mo ito na pukos silong manilig ko itong kuan basketbulan. Kamusta day ito ni Mamedina Orada Kanyiti amping po diha ma'am amping tang tanan atong panglawas mga dito ngayon, lawas pahunan man ang atong ampingan. Daghang salamat pagkaroon na sa pagperming pagpahimangno. Sa pahunan yung pagpahimangno nga ayos panglawas, salamat ka ng tanan. Salamat ka sa itong gabang makagahom nga tagan patagbas kong lawas nga makapang panikay-sikay. Salamat po ko ninyo. Sa di ko kaunay matubang sa ninyo. Nagyapon ko yung parang ginagbay nga video. Magyapon mo magluib. Salamat magyapon ko ninyo nga pero magyapon mo nag-iili sa ang payag. Magyapon ninyo ang payag makalipti. Salamat ka doon nga wala ninyo malimti ang payag. Kamusta biyay ka diha ng Vilma Makabalo nakat sa yung panahon sa may yung sitwasyon sa panahon diha di ba Paradise Bohol grabe alingiing kado sa high bitaw pod di ko maka video kay magpatugtog mo itong mga laki dari upuan speaker bluetooth mo nang gapon o video say kuhanda ko reels ko ginagmay wala makabidyo sila kay tuas manukan nakalugar kong lingkod nakalugar kong katubang kamusta din niya TV diha sa US Tita P first cousin na sa ahang amahan ayuban na to na US isipin niya dyan diilisahan ko sige po naglantaw sa ahang payag
Tao mo naman dili. Para naman ding ikatawan ning kuan. Ilang mga sa mga ning PM na message nga. Yun nga. Pwede na lamang kuno kuskuan. Pwede na lamang kuno kus Alicia. Pwede na lamang kuno kumarabaho kay tiguang na ko. Katawa lamang ko maganahana. O tiguang di ay o tiguang di ay di na di mo kaagluto. Ginanan patang mukaan mo. Ginanan patang mukayod pa. Kaya di man ta pensyonada. Kailamat naman ko nitong tanan. Ay, ikaw na yung ating subaybay nga. Kala ko no. Ano naman giyangad sa langit ko. Kaya nila mo sa langit nga. Tatagan pa kong tas kinabuhi. Tagan pa kong bakit nga panglawas kanunay, matag-adlaw. Magkapanikay-sikay. Maaura man yung kalipay. Basta makaya pa naman ng lawas. Kaya din nga malipay rakuha na. Para masang mga minsakupan. Panahon di ay ron pag makalipay. Nalipay ko sa balitang upaw. Hindi tos upaw nga. Nag-uwan ko dito sa Alicia. Salamat Gado kay kang gibilin na itong itaram kamo, tinabuhi na dyan ron. Hanap itong tandaan o kuan. Sabado. Maduray dia dito kay nakauwan. Dani, murag action pag-uwaliin. Sa pagsipod mo kay talagang siligan na to sa basketbolan. Abot nga siligan na to sa basketbolan. Abot itong pihinluan. Ito para ba hinahis gawas, daghan pa to. Daghang salamat. Sa pagkahuling paglantaw, malipay na nabdo ko sang payag na na maglili. Katungingan nga, nahiningan nga laay ko nung kahang vlog. Laay man dyan kay, di mo kumasig, mag-asamday ko na rin nga ko sa istorya raman. Tapos siyempre, ang mga sa pagtrabaho. May iwan siguro pulanon. Sorry na, pasensya na mas mga pulanon. Naranin dyan. Naranin dyan. Ibang liian yung hangkuan. Sa ito nagkawin naglili. Salamat ka dyan. Sa tuwing naglili. Bahin-bahin sila ng mga pinilo. Magbahin-bahin og sudan. Bahin-bahin og sudan. Ito. Ito may katawan nga ito. Kaimtang. Malipay magyapon tag. Tagang patag kinabuhing taas. Sa nag-birthday deron. So yung birthday deron. Malagang mayor 10, 11 kaya sa 15 ay sa 15 ka upo 17 siguro ba kalipat magos ng birthday. Ato sa ko silong kay murag kaawan na sa undangan niyang pamiluon sa ani pamutang kaya sa to nga sige gatong basketbulan kaya makapanugdupog ko kalijut. A few moments later. Manang diin yung dami. Duban.
din. Hoy. Tara. Ta. Kung nakahuman og panilid sa basketbulan, nakapanaog, dakdak ang dakinguan. Salamat. Radyo, uwan makapulo sa lisya. Salamat sa paglili ng payag. Amping mong tanan. Bye-bye. Bye-bye, ginaniuwan.